Duha ka adlaw nang nagnilabahay sa ilang mga gamit nga nahumol sa tubig baha ang pamilya ni Irene Alforque nga residente sa barangay Matina Pangi, Davao City. Gibaha sila niadtong Lunes sa gabi human miawas ang sapa tungod sa siging ulan nga dala sa easterlies ug intertropical convergence zone. Sa una sir katong 2011, 2 weeks gyud to sir. Nilabahay hinipusay ang uban sir amo na may ipanlabay depende man gud sir sa kanang magamit niya maskin tarong pagani sir niya lapok na jud kaayo kapoy na kay laban ay panlabay na lang sir. Lawom nga baha ang nasinati sa lugar. Di agad sir oh. Kana sir mao na siya o kanang level sa kuan nanapay hugaw. Sa laing purok sa barangay Matina Pangi, nabtan sa news team si Connie Bravio nga nagpauga sa ilang mga bangko nga nangabasa sa tubig baha. Karon ra niya kini nahinluan ug nabulad sa init kay nawala ang supply sa tubig sa ilang lugar. Gitabangan sab siya sa iyang bana nga maghimog halayan aron kasampayan sa ilang mga nilabang sanina. Basa gyud ang uban ang anod. Nagsigip pa og panghinlo hangtod karon ang mga miyembro sa pamilya ni Connie tungod sa lapok nga gibilin sa baha. Distansya ra og jutay ang balay nila Connie gikan sa sapa. Wala sab sila'y plano nga mohawa sa lugar. Ay wala kay kani magud nga yuta kay blessings gid sa Ginoo ni kay brato nga yuta gid ni kay para magud ni sa mga wala gyud kay urban poor magud ni nga yuta. Sa record sa barangay, 16 ka mga purok ang gibaha. Kapin usa ka libo ka pamilya ang apektado. Swerteng walay naangol o naangin niya kinabuhi atol sa insidente. 15 ka tuig na ang nilabay, dihang nakasinati sab o grabing baha ang Matina Pangi ngadtong June 28, 2011. Diin daghan ang nangamatay. Mas daghan ang madamit sa panahon ng buwan. Makarong panahon na tagay. Kaya daghan mga tao, mas daghan mo damage. Kaysa mo alam sa 2011, sa mong balay po, diri, putob sa ulo ang tubig. Daghan yung damage. Karon lang, dili kayo dagong damage kaya ang dili dako kain tubig. Hisgutan pa sa barangay council ang mga lakang himuon. Wala pa'y nahatag nga pasiunang hinabang ang barangay. Usa ang Matina Pangi sa 11 ka mga barangay sa Davao City nga apektado sa baha. Ginabantayan pag-ayo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ang mga lugar sa syudad nga maapektuhan inig mo baha. So ginamonitor nato ng mga area nga duol sa mga sapa nga grabe ang kanang bulog sa tubig nila binagikan sa bukid. Like for example, kini yung Matina Pangi cruising o playa crucial yung kayo na siya kay grabe ang tubig din ha. So mauna ang atong ginatanaw kay diha po naguba ang usa ka hanging bridge nga from one purok mutabok sa pikas purok. Gipaigmat sa mga otoridad ang mga residente nga naa namuyo sa flood ug landslide prone area sa posibleng baha ug pagdahili sa yuta. Hilabi na karon nga magsigig daot ang lakat sa panahon unya kalit nga muulan inig kahapon o inig kagabii ug mutuman kung dunay himong preemptive evacuation kay alang kini sa kaayuhan sa tanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.